Usang na po silang patay samtang usaang naangol nga suspect sa pagpanulis ug usa ka PUJ nga nagbihian sa may lahog ug Plaza Housing kaganang-udto. Gituli sa mga biktima sa PUJ diha sa may Gororno ug Archbishop Reyes ug naabtan kini sa ka off-duty nga pulis sa mga suspect. Si Chona karon na dunay live update. Chona. Yes, Bob, wa gyud kini swerte ang duha ka mga suspect sa pagpanulis gumikan kay usa kanila ang napusilan patay samtang ang usa kanila nakahiagom og samad pinusilan sa iyang bukton. Ang duha Bob nga mga suspect lumad nga taga Kugon, Usami City. Dinhing dapita na atlan at tubangan sa terminal sa usa ka mall sa Archbishop Reyes ang tulo ka mga sospek sa pagpanulis nga luwan og motorsiklo. Naatlan ni PO3 Julius Reyes nga off-duty na niadtong higayuna sa City Intelligence Branch nga gituli sa tulo ka mga lalaki niadtong higayuna ang gisundan niyang PUJ. Gigukod ni Reyes ang tulo gamit ang iyang motorsiklo ug sa dihang mibunot sa armas ang sospek iyak ning gipusil. Gidala pa sa tambalanan apan nakabsan gyud sa kinabuhi si Arman de la Serna samtang naangol usab si Nestor Benavente samtang ang usa nga nagdrive sa motorsiklo nakasibat. Pag-abot siya ala dito, pag mailan ako nga pulis ko ba dili suloy. Am ko suluyo. Ni bunot man to katong gida sa perpetual. Pero wato na mabuntak siya mula akong gipusil. Dito na to nagsugod ang kanya. Katong gablo, katong naa sa Vicente Soto. Ako to sa gipusil para neutralize lang bunta. Si De La Serna og Benavente lumad nga taga Kugon, Usami City. Gisusi pa usab sa kapulisan ang naangol nga si Benavente kay mayong kini sa usa sa mga nanuli sa usa ka mall sa Dakbayan sa Karkar. Daan ng alerto ang Cebu City Police gumikan sa giingong presensya sa robbery group nga gikan sa Mindanao human sa nahitabong pagpanuli sa Karkar. We received reports nga they're planning to conduct also robbery in Cebu in the area, no, before going back to Usami. So that's all intelligence report. So we prepared our personnel para to arrest whatever nga mangyari. We're comparing his picture with a picture of one of the robbers who hit a mall in southern part of the city. So we're still in the process of verifying. So initially, there was a similarity on the face. Na-recover ang usa ka kalibre 45 nga armas de fuego sa namatay samtang laing 9mm nakuha gikan sa naangol. Lakip sa ni-recover ang mga bags ug kwarta sa mga biktima sa pagpanuli sa PUJ. Yes, Bob, padan karon ang manhunt operation batok sa usa ka suspect, ang driver sa getaway motorcycle. Samtang Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Benjamin Santos mo rekomendar og spot promotion sa pulis nga miresponde sa maong krimen. Bob? Thank you so much sa Chona Carion sa imong live update.